Good morning. Karong adlaw ako ipakita ninyo kung nganong problemado kay mi kay tungod sa aircon nga nag-agas-agas ang sulod. Wala damha kay perting hugawa na di ay sa sulod. Maong nanawag mi og 1, 2, 3, 4, 5, 6 para moari sila kay atong palimpyuhan. Sila ang tiglimpyo sa among aircon dugay na o kani sila silingan rin namo maong dali ra matawagan o dali na silang makaari. May gani wala sila trabahong lain kay kundi madugay pa og maghilak among isa kay tungod walay kabugnaw sa kalibutan. Kay ganahag matulog ang among isa nga nag-aircon. Pag maglimpyo nila atong gisigurado nga atong area limpyo pod kay tungod na ay basa sa ilang pagpanglimpyo. Dili gid na malikayan kay tungod na ay pisik-pisik sa ilang panglimpyo. Actually, nalimpyuhan na ni sa akong sawa. Karon limpyuhan na pud nato og gilisan na natong biddings kay para dili na pod magasul-asul o dili na pod ta manglimpyo kay tungod hugaw na sad kaayo. Ang diskarte nato pagpalimpyo dinha kay atong gi-remove una ang mattings niya nga pasol-pasol kay tungod mao na cover na mo sa among foam nga puti og ang brown nga mattings nga inyo nakita kay basa naman na, di na nato pwedeng gamiton o ibalik pa kay palabhan na nato. To be honest, dili ko limpyado pagkatao, ako to orang asawa ang limpyado kay tungod ay kay siyang limpyo kita tapulan kinda ko mao na nga diri napitan ang limpyo ta kay tungod ang atong anak gusto na mo saka o gusto na mo duwa sa taas o gusto na magpa-aircon ug diri maong ato gilimpyuhan kay tungod perti naging hugawa ug din kinahanglan naging ilisan ang mga online biddings o tanang mga angay ilisanan. Naanak ko gamay nga pasumbingay para naapod mo'y makatunan sa aning nga video no. Dili lang ako og among lugar ang akong istoryahan kundi ang inyo hapon nga lugar ug angay po ninyong buhaton kung gamay nga kasayuran para kamo maglimpyo sa inyong mga balay labi na sa mga tapulan parehan ako ug karon ra ni hiliho kay tungod kay naay problema. Ang paglimpyo bitaw sa balay dili tungod kay sa pisikal ninyo kahimtang o sa palibot kundi usa-usab ka aspeto sa pag-atiman sa inyong kamaayo o kaayuhan sa inyong panglawas para dili mo dali masakit, di ba? So sa atong pagpalimpyo kay makales siya sa stress o anxiety tungod kay wala kay makit-an nga mga hugaw o mga kalat nga makahatag o kalibog sa imong mga naona. Labi na no nga content creator ta kinahanglan ta good ideas or mga nindot nga mga pamaagi para ato ihatag sa mga katawhan or mga mutan-aw nato nga maayo o nindot ang atong mga content. Pero dire kay bati matag content bahala daw di. Kabantay mo bisag adto ta sa trabahoan or sa balay ang paglimpyo makatabang usab sa atong focus o productivity. Kung ang imong palibot limpyo o hapsay mas sayon ang pagtrabaho o pagtuon or bisag unsa para makarelax ang imong unahuna, di ba? Di ba? Gets. Hugaw ang inyong balay, dali ra mo matagkan og mga sakit. Maong kami sinimana or kung kaya namong inadaw-adlaw nga paglimpyo od na ami bata nga di mi gustong magkasakit kay tungod mahal kayo ang pa-check up atong pagpalimpyo sa atong balay tungod sa pagrespeto sa imong kauban sa balay. Ang mga tawo nga matinabangay sa paglimpyo sa balay mahatag og sense of teamwork ug bonding lipay sa pagpuyo ug ilabi na sa sa mga hugaw sa kalat sa atong balay ato usab giorganisar ang atong mga butang nga magamit nato no. Ang mga gamit nga wala ni pulos mahimo nimo i-donate o itapok aron ang imong palibot mahimong mas magaan ug dili mas libo. So karon ato na lang i-summarize no para mahuman ni atong gibuhat. Ang una nganong ang pagpanglimpyo adunay daghang kaayuhan dili lang sa kalipkupan kundi pati na usab sa imong kaugalingon. Una, ang maayong sa imong palibot no. Ikaduha, ang minus stress. Ay ikatulo, mas luwas nga lugar. Ang ikaupat, pagtahod sa kaugalingon nga balay or sa imong kaugalingon nga kauban sa balay. Ikalima, ang pag-improve sa productivity o mas dali ang imong pag-improve kung nakalimpyo ka. Ang ikaunong, pagpalig-on sa imong komunidad. Okay, boto ninyo sa Senado si Clinton Mahusay.